Tulog ka mga suspect sa masaker sa Pikit, Cotabato na dakpan sa pagtinabangay sa kapulisan, barangay ug Moro Islamic Liberation Front. Si Argel Relator sa dugang detalye. Patay diha-diha dayon ang mga biktimang sila si Siti Abdullah, 58 anyos, Zinaida Mustafa, 36 anyos, Laga Abdullah, 34 anyos, ug Ashley Abdullah Panigas, 3 anyos. Dihang gipaarakan og M16 rifle ang ilang balay sa Sitio Tugonan, Barangay Lagundi, Pikit, Cotabato. Samdan usab sa maong hitabo, sila si Ryan Abidin, 13 anyos, Raad Abidin, 7 anyos, Asra Abdul Rajak Abdullah, 30 anyos, ug Asya Abdullah, 8 anyos. Gituuhang rido o away pamilya ang motibo sa mga sospek nga misibat gilayon human sa hitabo. Apan sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa Pikit ug sa tabang sa barangay ug mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front, nagdakpan ang tulo ka mga sospek nga gitudlong responsable sa pagpamusil sa mga magparyente nga biktima. Nailhan ang mga sospek nga sila si Nasser Ali alias Selna, 30 anyos, Abu Bakar Berna, 26 anyos, ug Salahuddin Nandono alias Natukan, 21 anyos, nga residente sa sitio Edsap, Barangay Lagundi, Pikit, Cotabato. Wala na matud pa makapalag pa ang mga sospek diyang makorner sa mga MILF. Human positibong gitudlo sa usa sa mga biktima nga nakalingkawas sa pagpamusil. Nasayrang paryente lamang usab niini ang mga biktima. Ang mga sospek ana karon sa kustodiya sa kapulisan sa Pikit. Dapat tuloy-tuloy po itong ganitong ginagawa natin na magipagtulungan yung community, BLGO, LGO, AAP, PNP, lalo na yung sa email. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.